Mabungahong hapon mga igsoon. Kumusta mga igsoon? Nakabakanti jud ko. Praise the Lord. Live ta. Ako sa i-share atong live. Kamusta di atong i-share mga igsoon? Nindot na itong topic karon igsoon kay uso ni. Tanawang caption. Please share our live kay ako sa ni-share dire. May hapon sad, Sister Rochelle Repeso. Ako sa share mga igsoon. Mayang hapon, Pastor, watching from Cebu City, Rochelle Gabas Singgit. So, ako sa i-share mga igsoon, please share our live. Okay. So nahuman ako share, palihog og share sa tong live mga igsoon, nindot ni siya mga igsoon kay kani uso ni. Actually dugay ra ni i-live nako niya, busy man ko. Nay nangutanan ako ba unsa daw yang buhaton, mahitungod anang kana bitawng manag-uyab pa sila kuno unya. Kristohanon sila. Sige sila buhat sa mga butang nga dili angay buhaton sa minyo na. Dili angay buhaton sa mga uyab pa, kanang buhaton na sa minyo ba. Balo na mo na, no? So, mao na nga, palihog, i-share itong live. Good afternoon, Pastor, watching from Bahrain. Thank you, Brother Vicente Rosemary. Sister Vicente Rosemary, thank you for watching. Watching from Bahrain right now. So, akong unas tanan, ako rin gi-shout out, no? Ang taga Dawahon Islands, Batuliti. Tungod sa ilang pag-abi-abi kanamo mga igsoon. Ingon nga speaker ko nila, niaging Lunes sa ilahang Thanksgiving. Grabe ka kanindot sa ilang pag-abi-abi na mga igsoon. Lamig yung mga pagkaon, mga seafoods, mga kinason, kinilaw, tinua, sinugba. Grabe. Unya, salamat day ko sa balay nga nagpatulog namo sa nagpatulog namo sa ilang balay. Okay nga wala pa na human pero humano na sa Ginoo in Jesus name. Pero dako kayo ng balay namin sa taas, second floor na nga tulog igsoon. Shout out nako. Sila si Sister Lilia o si Brother PD. Okay? Salamat kayo mga igsoon. Di gyud mo na ako ibuwag sa among mga pag-ampo dire. Salamat sa maayong pagtagad kanamo og salamat po tong bulad nga gipadapit ila mia, no? Unya Pastor Marlon Cotamora, salamat kayo yag asawa, yung whole family og sa tanang nga mga kaigsoona nato diya sa Dawahon Islands, Batolete. Balik rami diya pohon, no? Naaman tay plano nga mag-crusade. Kay nasa ko'y dagang mga brad sa Alpa Kaparon, lunglib kanunay, no? Unay makadungog gani mga brad na ko diha nga akro.
Brad, long live uban sa grasya sa Ginoo, pohon makabalik ko diha. Basin mag-crusade unya ako mong giawhag nga manambong ta. Brad raman ta, no? Praise the Lord. Shout out pastor from Butuan. Pero naa ako sa Leyte karon, pero shout out na lang ko pastor sa akong mga kauban nga nag-intern sa life nila Rowelino, Magilin o kay Monica. Thank you Brad, Boss Jel Kanatoy, no? Again, thank you kayo, no, sa Dawahon Islands, Batu Leyte. Hindot jud kayo, basta enjoy kami unya makamingaw. Ug ako pong shout out si Pastor Franklin Kotamura, uban mi ato nga time unya first time pa sa day niya, no? So grabe, blessed kayo unya, excited sa sunod nga mga higayon nga itugot sa Ginoo nga makabalik mi didto. And shout out also sa tanang mga OFW sa lain-lain kanasuran, mga naka-permanent resident, mga seaman, mga seafarer, shout out. Ug ako rin gi-shout out ang hanay sa Philippine National Police nga naa karon sa Panglao tungod sa ato ang Asian Summit, no? Amping mo diha mga brad, sir ug mga ma'am, namo sa prayer. Okay? Shout out nako ang 238,000 followers atong original page, Mabungahong Kristohanon. Okay, mao na atong original page, and then ato ang usa ka page nga Mabungahong Kristohanon 2.0. Shout out 66,000 followers. Okay? Sa tanang mga star senders, mga subscribers, mga walay unda nga magsigig atang sa atong live. Okay? Shout out. And also akong gi-shout out ang tanan nga mga nakasubscribe sa atong YouTube channel. Pa-shout out Huyua Family Pastor from North Cebu. Okay? From Stewart Rose and Huyua. Shout out na ako, no? Huyua family from North Cebu. God bless you. God bless you, Igsoon, Stewart Rose and Huyua. Grabe lami jud kayo ang kaon ato, pastor. Da nga samtang nagpadayon ko sa akong paglantaw ninyo. God bless po, pastor. Salamat, Brad. Salamat. God bless you more. Okay, asa pa? Alright. Okay. And akong i-shout out ang Cebu City Jail, pero mintigan mo, no? Maximum 4, shout out sila Brad Aris dia, Brad Kinit, and RDC 1, 2, 3, shout out si Mayor Ibang, Mayor Ayan, Brad Jao, Mayor Jao, shout out tanan mga jail officers sa Cebu City Jail, and Seiya Skeptron in Arms, shout out sa ninyong tanan. So murag man na akong shout out tanan, no? Kay magsugod na ta mga igsoon, kay manlakaw na pun miron taod-taod, dili pwede nga magdugay-dugay ko. Praise God. So igsoon, kaning ako ang himuon karon, ako lang ning tambagan or tubagon ang pangutana sa atong usa ka igsoon. Actually, ang nag-message nako babae siya, Kristohanon, dili lang nako isulti igsoon ang iyang name. Okay? But before we start, before nako basahon ang iyang mensahe nako igsoon nga, sigurado ko nga makakuha tag pagtulunan ni Nene unya ato ni siyang tubagon pinasikad sa balaang kasulatan. But before that, ato sang i-welcome ang presence ni Lord, magampo sa ta. Amen. Father in heaven, thank you so much, Lord. Sa lain na po nga higayon nga imong gihatag kanamo, Ginoo, taliwala sa kabisi, gitagaan minimog opportunity nga mag-meditate sa imong balaang pulong. Apan sa dili pa mi magpadayon, Ginoo, palihog, limpyuhi among kasing-kasing. Ang kinasuluran namo, Ginoo, hinloi. Kay kaning pulong nimo nga among isgutan karon, balaan kini. Andama among panudlanan nga espirituhanon nga mahimo kining takos aron walay masayang ug mausik sa imong ibubo karon nga espirituhanong panalangin. Lord, tagay mi kasing-kasing nga madinawaton kanunay, mapainubsanon kanunay, ug anda mosunod sa imong pulong. Holy Spirit, amo kang gi-welcome karon. Wailain nga pinaka-espesyal nga guest, our master teacher this afternoon is the Holy Spirit. Let your will be done. Ikaw na dyo'y bahala. Ikaw nga mong gisaligan nga mo interpret sa Bible. Kaya kung kami kamera, dili na mo ni siya masabtan kung inutok lang nga pagsabot. Gamit ang kaalam nga kalibutanon. So, this afternoon, we need heavenly wisdom, Lord God. And Lord, wala mi gilayang giisa, ikaw lamang. Wala mi nagpataas og reliyon or pundok. But this afternoon, we lift up only the name of Jesus Christ. So Lord, imuha ang panahon.
Ang nabiling panon itugyan among itugyan kanimo unya ako nagampo sa Ginoo nga imong panalanginan, imong i-bless ang tanang namati karon. Bisan pa man ang mag-replay ani unya Ginoo ipabati imong gahom, imong dihog Ginoo, imong embrace, imong presence Lord God as we listen to your word. Ang nabiling panahon again Lord God among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. This time we have 72 viewers. Anyway, ako din i-shout out ang Pisigami family diri sa Bohol. Pisigami family na ko igsoon sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Let's go. Anyway, again, please share our live and don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section para ma-blessed sila. Labi na igsoon. Pwede na nimo i-share labi na nakay kaila nga mga manag-uyab nga Kristohanon. Manag-uyab nga Kristohanon. Kabalo ba mo? Prone mo sa tentasyon nga gitawag og premarital sex. O gato nang isgutan karon. Watching from Zamboanga, Sibugay. While gaduyan naminaw sa imong live pastor. Thank you, Norlin. Okay, thank you igsoon. Let's start. Praise the Lord. Tubig sa dadaan ba kay uhaw? Signatas aircon room uhaw man. Anyway, ako rin gi-shout out si Pastor Jordan Cho. Actually, di mi kaila personally. Igsoon. Again, Pastor Jordan Cho. I don't know kung asa siya nga church. Basta, mo na yung name. I was invited igsoon nga mo preach sa ilang Thanksgiving or anniversary. This coming March. Ana sa Coronadal, South Cotabato. Thank you kay Pastor sa opportunity and I believe dili ni aksidente. Giset up ni Lord aron mahimaya ang iyang ngalan. Mubalik ko diha Jinsan pero adto ko sa Coronadal, South Cotabato. Shout out Pastor Jordan Cho. See you pohon. Okay? So let's start. Hallelujah, praise the Lord. Sa man gi-mention niyo kin sila si Kuan. John Ray Gaba Singgit, Vicente Gaba Singgit, Mary Singgit, Ignacia Gabas, Narcisa Masida, Tuna Bear, Torion, Julian. Salamat. Thanks for mentioning your friends and loved ones or kinsa man na. Imo ba ng mga ka-churchmate. So let's start igsoon. Mauni ang iyahang pangutana Babae siya. Mingon siya Mayong gabi pastor. Actually taud-taon na yang gipangutana I believe last week. Okay? Ana siya mga igsoon. Mayong gabi pastor. Magpatambag unta ko nimo. Nindot kay ni igsoon kay uso ni ron bantayanan ni mga Kristohanon nga manag-uyab bantayanan ni. Okay? Ingon diri siya mga igsoon sa iyang message. May gabi pastor, magpatambag unta ko nimo. Unsay angayng buhaton namo pariha ming Kristohanon. Okay? Pariha ming Kristohanon sa ahong uyab pero gapakasala man misbutang nga di pa unta angay. Mangayo kog tambag unsay angay namong buhaton para makalikay sa tentasyon. Mahadlok ming maimperno pero di mi kalikay sa tentasyon. Patabang san mig ampo pastor, daghang salamat. Iampo tamo sister. Unya mao ni akong ika-share ninyo pinasikad sa balaang kasulatan. Shout out Teresa Brain watching from Midsayap, North Cotabato. Okay? Okay, so salamat sister sa pangutana. Again, before na ako nito bagon igsoon, palihog og share sa atong live labi na nakay kaila nga manag-uyab nga Kristohanon. Nganuman, kaning manag-uyab nga Kristohanon dili paminyo. Mao nay kanunay hupupuan sa yawa mga igsoon aron makakommit sila og sex outside marriage or premarital sex. No? Nya grabe na ra ba kayo ang espiritus kaulag karong panahon na kusog kayo tungod sa social media. Okay. So again, thank you sister sa imong mensahe nga nagpatambag ka nga unsaon nga makalikay mo sa premarital sex, no? Kay ginahimo na ninyo sa imong uyab nga Kristohanon mo puro nya mahadlok mong maimperno. Yes. Igsoon lahi ba yaning kabalo na ta sa kamatuoran nya atong gituyuan. Ako nang tubagon igsoon una kaning sa the book of Corinthians chapter 13 verses 4 to 8. May tungod ni siya mga igsoon sa tinuod nga gugma.
Nagpatambak ka sister tungod kay naamoy gihimo nga butang sa imong uyab nga dili pa unta himuon kay uyab pa mo. Dapat himuon sa magtiayon. Nganong naamoy relasyon tungod kay of course naghinigugmaay mo. Now, kanang inyong gugma sister, ako na siyang i-connect sa love nga gimension sa Bible. According to Apostle Paul in the book of 1 Corinthians chapter 13 verses 4 to 8, mao ni tinuod nga gugma sister. Love is patience, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud, it is not rude, it is not self-seeking, okay? It is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, mo nila ba? Always hopes, mulaom, always persevere, no? Mulahutay. Mo ni tinuod nga gugma. Ingon ka nga naamoy buhaton nga mga butang nga naamoy gibuhat nga dili unta buhaton ninyo kay uyab pa mo. Buhaton ra ni sa mga magtiayon. Buot pasabot sister. Wa lang nimo gi specific pero klaro na kayo ni commit mo og pre-marital sex or sex outside marriage nga matod pa sa pulong sa Ginoo ang kaminyoon balaanon yun na siya, no? So ang kaning sex igsoon dili man ni siya sala kung ato ni siyang gihimo sa atong asawa or bana. Now, since nag-struggle ka ni og mao ni daghang struggle sa manag-uyab karon, no? Naamoy relasyon kay naghinigugmaay mo pero ang tinuod nga gugma paminaw sister. Gugma nga pinasikat sa Biblia 1 Corinthians 13:4, love is patient. Kung gugma gyud na nga tinuod ang gibati inyong duha, kamao mo pasensya, mo pailob. Di ninyo buhaton ang mga butang nga buhaton lamang sa mga magtiayon. Amen. Ang tinuod nga gugma igsoon nga inspired by God is pasensyoso. Love is patience. Meaning, once ang inyong lawas mag-crave og lawas nun or unod nun nga kalipay like sex, okay? Pwede mo magpailob. Iutong na ninyo nga naman because love is patient. Duhara ni igsoon, love is patience. Kung di ka kapugong, basin kaulag ra na. Amen. Kayang gugma, kamao na mo pailob. Bisag, pwede na, nindot na opportunity nga makahimo mo na. Pero still, nagpailob ka o gusto ka nga imong agwantahon, kay imo ra ng buhaton, inyo ng buhaton, kung kamo ikasal na. Love is patience. Mao na tinuod nga gugma. Nakapahimaya sa Ginoo. The next, napagidiri ako lang ning ipili-pilio na kay ang imuhang kuan sister, ang imuhang mensahe is about sex outside marriage man, no? Love is patient. Ikaduha nga akong piliyon na ni is love does not delight in evil but rejoices with the truth. Ang gugma dili mahimaya, mahimuot, dili mo pabor sa dautan nga binuhatan, kundili mag-rejoice siya sa kamatuoran. Kanang sex outside marriage, kung tinuod nga gugma na ang inyong gibati, no? Dili na siya mo tolerate ana. Kay ingon man dire, love does not delight in evil. Evil man ang ana. Once naghimo mo mga butang nga kabalo mo nga himuon lang na sa minyo kay uyab pa mo, wala pagli siguro kung magkadayon mo. Ako gali sister, prangkahan ti ka katulo na ko minyoonon. Pero kani akong asawa ikaupat pero nalahos na gyud, no? Kay dili pa ta kabalo sa unahan. Amen. Mao na ilang gingon magbuwag pa magaling ng naay marriage certificate na, no? Kinasal na, no? Mao ni awa ko miingon nga gibaraw na ko inyong relasyon pero kung tinuod na nga gugma ang inyong gibati, then mulikay mo sa pagbuhat sa mga butang nga himuon lamang sa mga magtiayon. Why? Because according to the word of God, love does not delight in evil but rejoices in the truth. No, ang tinuod nga gugma mo pabor sa kamatuoran. Ang tinuod nga gugma sister og sa imong uyab mo sibo sa kamatuoran nga pulong sa Ginoo. Amen. So kung kabalo ka karon nga sala na inyong gihimo din, di na ninyo ipadayon ang inyong gibuhat nga wala lipay ang Ginoo. Lahi ra ba gining kabalo na tas kamatuoran niya atong gituyuan. The next is unsa gyud ning tinuod nga gugma, love protects, okay? It always protects, no? Proteksyonan ninyo inyong relasyon sa Ginoo.
Yes, namoy relasyon manag-uyab mo. Pero kung inyo nang buhaton ng mga butang nga buhaton lamang sa magtiayon, it seems like wala ninyo proteksyon ni ang inyong relasyon sa Ginoo, inyong gihugawan. Amen. And aside from that, proteksyon ni inyong lawas kay inyong lawas templo sa Dios. Kanang sex outside marriage, nakasala ka na, sumining, nakasala ang imong physical body, mauni ang templo sa Dios, dapat atong proteksyonan. Ingon pulong sa Ginoo mga igsoon sa about sa love. Love always protects. Amen. Protects your relationship with Jesus Christ and also your body as the temple of the Holy Spirit. Ay padala na igsoon. Kay kung gugma na imong gibate igsoon, protektahan nimo imong imahe. Ang physical body nimo, imong lawas kay templo na sa Dios. Amen. Mao na siya. And napagilay no, all ang love sa tinuod nga gugma always perseveres. Paminaw igsoon, babae man ni tana, kung imong uyab muhangyo nimo nga makig-sex. Okay? Mamugos gali siya bisag di ka mosugot. Din basin dili na gugma, kaulag ra na. Kay ang kaulag it always perseveres. Ang tinuod nga gugma mulahutay. Meaning mga igsoon, magpaabot jud na siya hangtod dugay kayo mulahutay ang iyang gibati. Dili kay mausab ang iyang pagbati nimo sister kay di ka mosugot makig-sex. Sa unta man uyab pa man mo. Amen. Lahi ra ba ning kabalaw na tas kamatuoran tuyuan pa nato. No bantayan nato nino ang tinuod nga gugma una, pasensyoso, love is patience. Ikaduha, ang tinuod nga gugma does not delight in evil. No, kanang sex outside marriage, evil. Kay buhaton na sa mga magtiayon, no? Dapat yun, ang tinuod nga gugma, it always protects. Proteksyon na ninyo inyong lawas kay templo ni sa Dios igsoon. Amen. So kanang makigilawas ka sa di nimo asawa pa, meaning wala nimo giproteksyonan ang imong physical body, imong lawas nga templo sa Dios, then basin di na gugma, basin kaulag ra na. Ang last igsoon, ang gugma always perseveres. Mula hutay gina. Kung mubalibad ang laki or babae kay di makig-sex tungod kay uyab pa mo, no, mo kuan ka, no, musugot ka kay gibalibaran dili kay magtuman kasi mong gusto. Kay ganahan jud ka kay imong gisunod ang craving sa imong lawas. Then kung mao na ang imong tawag na, gisunod ang imong craving sa imong lawas kay ganahan jud ka makigilawas sa imong uyab, bisan di pa mo kasal din, basin di na gugma kaulag na kay ang kaulag mamugos, ang gugma makapaabot. Amen. Mo na mga igsoon. Mo na akong katambag nimo sister kay na problema man gud sila mga igsoon sa bag-o pa kay bago pa nakaapas sa tong live na problema ni sila tungod kay ang ilahang na sila gihimo nga o ana ka paymaya sa Ginoo kay uyab pa daw sila, Kristohanon sila puro silang duha. Pero ilang gihimo na nga buhaton lamang sa magtiayon, no? Mao nang nagpatambag nako, mao na una na kong tubag, no? Mao ni tinuod nga gugma, love is patient. Love does not delight in evil, and love always protects, and love always persevere. Kung tinuod na nga gugma yung gibati, kamao mong duha mo pailob. Bisag ang inyong craving sa inyong lawas gusto na, pero kamao mo balibad sa inyong unodnon, sugo sa inyong kanang bitang unodnon nga kalipay. Ngano man, kayong tinuod nga gugma, kamao na mo pailob, makapugong na. Next. Mao na akong una nga tambag. Ikaduha, ingon ang pulong sa Ginoo. Ingon diri ang pulong sa Ginoo according to St. Paul. 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Ako rin balik ko, no? Run from sexual sin. Okay? Kay ingon man ka, sister, na may imong gingon diri, oh. Mangayon ta kog tambag unsay angay namong buhaton para makalikay sa tentasyon. Makalikay mo sa tentasyon sa premarital sex or sex outside marriage. Gingon ang pulong sa Ginoo, run. Run from sexual sin. So, dagan mo. Dagan, it means ayaw tagaig opportunity ang yawa. No? Ang akong punto mao na igsoon, limitahi ang inyong paguban-uban. Usay igsoon ang mga manag-uyab nga Kristohanon ma-fall sa premarital sex kay wa na ka control, wa na ka bantay sa ilang panahon nga dako na kay silang panahon sa ilang kaugalingon. Dako na sila kayo panahon, sige uban-uban, sige date-date, sige laglag, bisag asa, unya gamay rag panahon sa Ginoo. Mao nang huyang mo, inigapak sa espiritus kaulag, tintalon mo nga makigilawas mo sa sagusa, bisan dili pa mo minyo. Huyang mo, matintal mo, ano man, subraan ra inyong panahon sa usag-usa. Amen?
Dapat kamong duha nagduol jud naglumba o paduol og maayo sa Ginoo. Sa iyo naman ko na mga igsoon, the more we get closer to God, magpaduol gali tag maayo sa Ginoo, magkalayo po na natong demonyo. Kana mura bitaw og ang yawa ba mag-anam siya og kawawa jud siya paglaom bitaw kaya man duol man ka sa Ginoo. Duol ka sa Ginoo, layo sa gas peligro. Amen. So sister, paminaw, mao man jud imong problema. Nakahimo mog sala nga dili pwede buhaton sa manag-uyab kay alang lang sa manang magtiayon. Okay. Ang ikatambag mao ni limitahi ang inyong pag-uban-uban. Kay usay sobra ra atong panahon sa atong uyab, no? Nga grabe kalabing po natong uyab ka kiring. Sige mo spend og time nga kamurang duha. Di gyud na magdugay, ma-fall mo sa premarital sex. So akong tambag igsoon, kamong duha nga manag-uyab nga Kristohanon, limitahi ang inyong pag-uban-uban. Ayaw tagaig lugar ang yawa, ayaw kumpiyansa. Bisan pag Kristohanon mo, kabalo na mo sa kamatuoran, pero nganong natintal mo. Diba? Ning share kanako sister nga, mao ni imong problema tungod kay Kristohanon mi pastor, unya ma-fall gid mi sa premarital sex. Unsay angay buhaton, limitahi inyong panahon. Amen. Usahay sister or brother ini mong uyab diha kung tanaw mo karon. Usahay manggod kanang madali ra ka gitagaan nimo gigayon ang yawa tungod kay sige ra mo uban-uban, no? Labi na gyud nga kanang magabi o bisag dili gabi adlawan unya kamurang duha nga walay tao lain. Example, na may nagpatambang na ko ingani nakasa siya ba? Kay na fall sila sa premarital sex, Kristohanon silang duha tungod kay ang iyang uyab babae siya, ang iyang uyab muadto sa boarding house kanunay mamisita hangtod na mga higayon nga sila rang duha sa boarding house, no? Mao na nga nakakommit sila og premarital sex nga naman. Kita mangudigson mga Kristohanon, kita may target jud sa kaaway, kita may kanunay giupupuan sa yawa, kita may kanunay gibantayan adlaw o gabi sa kaaway kay gusto siya nga tintalon ta og operan og mga butang kung asa kahuyang diha katirahan. Mao nang sister and brother nga mga Kristohanon nga manag-uyab ug dili lang sa nagpatambag kung dili sa tanan. Paminaw mo, mga manag-uyab nga Kristohanon, limitahi ang inyong panahon nga kamurang duha nga mag-uban-uban labi na in private place kamurang duha, no? Sa usa ka kwarto kamurang duha, sa boarding house kamurang duha. Unsa inyong imuon dia mga G mo? Mag-Bible study mong duha bisan pag inyong plano Bible study, prone mo sa temptation sa premarital sex. Ug di man igsuon way laing sala nga against our own body kanang sexual immorality. Lahi na siya, no? Kay mao man imong gusto sister nga magpatambag ka, no? Ang tinuod nga gugma makahuwat, ang tinuod nga gugma makapaabot. Ug ang tinuod nga gugma di malipay sa daotang binuhatan. No? So meaning ang tinuod nga gugma mo pabor sa kamatuoran. So ang tinuod na nga gugma ang imong gibati sister ninyong duha kay Kristohanon mo, learn on how to to have limit na limitation sa inyong pag-uban-uban. Labi na dyan na gabi mag-date mo ng ngit-ngit nga lugar samot, no? Ay kumbiyansa, no? Kung mingon na imong uyab sister nga adto ta matog langga sa manglakaw man talangga kay naay ko ano nya basin magabian ta adto lang ta matog langga kay dito sa kuan namay gitawag og lodging house dito. Ayaw jog sugot, ayaw tagaig lugar ang yawa. Again, usay ma-fall ta sa premarital sex tungod kay dako ra kay tag time sa atong uyab. Dako ra ta kay time sa atong hinigugma. Pero gamay ra tag time sa Ginoo. So ang na-active na to ato ang flesh. Unya nga atong spirit luya. Ay gamay ra man tag time sa Ginoo. Manang kung tintalon ta sa yawa nga mo commit og premarital sex, di ka ka-resist, di ka kadagan, di ka kasukol nga ano man. Gamay raman tag time sa Ginoo, pero dako tag time, dako mog time sa inyong uyab. Bisag Kristohanon pa na ay kumbiyansa. Kay daghan kay ko gikasal igsuon nga nangabuntis na daan. Hindi, labay naman to, gipasaylon ko lang sa Ginoo. Pero nindot yun ang musalang mo sa altar sa kaminyoon, nga wa pa mo hilabti, pero nahilabda naman, ato na lang ng sabton, pero sa wa pa, diya igsuon, ayaw kumpiyansa. O sa nagsigi pagbuhat, ana, undangan na ito na igsuon, kay nga naman, bisa gitago pa na ninyo sa inyong mama o papa, gitago pa na ninyo sa ubang tao na Ginoo nga nakakita, o kanang inyong gitanom, muani mo pohon. O ako ning balik-balik, igsuon, lahi ba yan kabalo na tas kamatuuran niya atong tuyuan.
Amen. Di na to pasukon ng Ginoo. Kung kabalo ka nga prone ka, anak, kayang mong uyab, caring kayo, sweet kayo. Labi na kung nay nagtanaw karon nanay nahitabo ninyo, manag-uyab. Dapat makakuha mo lesson. Ayaw kumbiyansa. Limitahi ang inyong panahon sa sag-usa. Di man sala ng mag-date mo. Pero kung dako ra kay mog time nga kamong duhara, labi na in private place, no? Gitagaan jud ninyo higayon ang yawa. Amen. Ayaw panundog igsoon ning uban nga normal ra man na pastor nga buntisan no. Amen. Nindot yun na igsuon nga musalang tas altar sa kaminyoon. Nga wala pa'y naitabo. Amen. Kanang nga atong lawas balaanon sa Ginoo. Amen. Again, akong ibalik-balik igsuon ang kalibutan karon kusog kay ni nga klase sa sala kaning fornication, premarital sex, and kaning gitawag og sexual immorality. Sex outside marriage. Kusog kay ni ron, normal ra ni ron. Pero kung kabalo kas kamatuoran, abnormal ni para nato, di ni nato pwede buhaton. And for us, para malikay tani, pamina mo, para ni sa mga manag-uyab ha. Manag-uyab, pawa pa namin nyo. Kaya ko ba sa una, exhort ko kay kong diskarte, paminaw nga babae, paminaw. Mga babae nga kristanon nga na-uyab. Akong diskarte sa una, kaya ko, bisag nga nira niya akong naong, dagang ko giilan nga mga babae. Akong diskarte para makuha na ko ang akong uyab. Akong ingno no, gigugma mo ka nako niya punpuhon magpakasal ra ta no mauna nga pwede ram gunin na to buhaton kay para nako ako naman kang gitreat as my wife ana akong diskarte nailan pod niya wa mi nagdayon no nabungkag na no mao na mga demonic strategy. Amen. Ay kumbiyansa igsoon kabalo ka nga kanay mong uyab dako na kay nagasto nimo usahay ra ba maikog ka kay dako na nagasto nimo anom day. No? Nang dako na gasto, dapat mas maikog ka sa Ginoo, di sa imong uyab. Kay ngano man, ang sala igsoon lami kay na. Ang sala tamis kay na. Pero kabalo naman ka nga sala na imo pa jud nang gihimo. Siguraduha nga imo pong mantos ang kapait sa consequence. No? Kay labi na ka nang gikonbiktar na kas Ginoo sa Holy Spirit nga. Nakayaw lagi di anak ayaw lagi pamisita kay siya ra usa. Klaro na kayong conviction ba? Nakayaw gadto sa boarding house kay naginusara ra ron imong uyab kay basin mga tintal mo. Nakayaw lagi mo pagdit atong lugar ra kay kamurang duha nak. Kabalo na gali ka pero nagtuman ka mao nang naa jud nay consequence igsoon ay kumpiyansa. Ampingan na to tong lawas nga templo sa Dios. According to Saint Paul ingon si Pablo igsoon, run from sexual immorality. Dagan, way maing laki diha. Di ba akong balikon niya ato naman ning gi-live sa una. No? Wa ning ingon si Pablo igsoon nga sukli ang espiritu sa kaulag pinagi sa ngalan ni Hesus, no? Wa mingon ang si Pablo igsoon nga pagpuasa, okay? Pag-fasting aron makasukol ka aning gitawag og sexual sin. Ang giingon ni Pablo, dagan. Bantay mo? Dagan kay hindi ka mo dagan bisag unsa ka kadinihogan. Mapildi jud ka. Kung di ka mo dagan bisag unsa ka kadinihogan. Bisag unsa ka mature spiritually. Posible ka matintal. Mao na ningon si Pablo, run from sexual sin. Amen. Mao na igsoon nganong na mga pastor na fall. Mga pastora na fall. Ang uban mga pari, mga ministro, daghan kayo nga bagsak ana og babae or laki. Nabagsak sa sexual immorality. Ngano man? Kay way maing laki diri. Once atong tagagi gayon ang yawa magpundot anang dapita. Piti kita. Mas maayo mo dagan ta. So again, manag-uyab, limitahin yung kaugalingon. Limitahin ang inyong pag-uban-uban. No? Labi na nang mga times nga grabe, sili kay agbay-agbay, no? Mag-agbay-agbay, o niya, higda-higda sa paa sa laki. Hangtod taas na kay time, hangtod na disgrasya, na aksidente, hangtod na buntis. Diba? Ano yung bantayanan, nagsoon? No? Wa may mabiktima ang yawa. Kung di punta pa biktima. Na mo na ingon ang pulong sa Ginoong ayaw, tagaig, lugar ang yawa. Ang yawa kung way lugar, di yun ka matintal. Pero kung tagaan mo siya higayon, iya jud kang pildihon. Igsoon ay padala na sexual immorality, ay padala na igsoon. Ang pingi mong lawas nga templo sa Dios. Nindot na nato buhaton kung nanata, nahuman nata didto og panumpa sa altar sa kaminyon, niya gi-bless na ta ni Lord. Kung wala pagali na, uyab pa mo, delikado pa na. Ngano man, kay pwede nga nay may tabo ninyo, na di pa jud mo magkadayon. Di ba?
Yang uban ra ba miingon ako nagpa-advise. Unsaon naman ako pastor, ang akong banhunon, ang akong pangasawon ba makabalo na ko nga dinar ba kukuan pastor kay nailabtan ako, madawat pa ba ko, di ba? Magmaymahay na. Mo na mga igsuon, akong gipahinumdom ninyo karon ug labi na sa nagpadala ani nga message. Limitahi ang panahon ninyo sa usag-usa kay bisag Kristohanon pa mo nga manag-uyab. Sobra ra gali inyong panahon sa usag-usa. Okay? Unya gamay ra mog time ni Lord, sigurado ma-fall mo sa premarital sex. Ang ako pa ninyo, inyong higugmao ng Ginoo labaw sa kinabuhi ninyo. Kami gali akong asawa, nga asawa na gali na nako. Kami, lahi mi, lamaw nang magbikil mi, wala mi, mag-away mi, na may misunderstanding. Maglumba, migduol sa Ginoo, kaya nga naman, nagprinang kahay mi sa usag-usa sa akong asawa, nga love, mawa man kanako, okay ra. Basta ang Ginoo di mawala nako. Nga na mi, no? Nga nung day, o nga ni, basta daghan. Gingnan ko gusto kong asawa nga love, if ever gali, basin, bawat na kay baw, kay uso na rabarong kabit-kabit, basin mo, ug nagali time love, nga mabagsa ka, basin ba, magkumbensa ka, kahilig na ba ka babae, matintal ka, mubiya, dyan ko nimo, madtukos kuan, kay bahalag mawa ka, basta naalang si Itski, unya na ang Ginoo, bisag mawa pa ka na ko love, kay mas gigugman akong Ginoo, inga na mi. Muna mga manag-uyab ng Kristono, labi na worship team, prone mo sa attack, sa kaway, kay nagpagamit mo sa Ginoo, bisan pagwa nagpagamit basta Kristohanon. Prone mo sa attack sa kaaway, mao na nga kung mag-date mo, dapat kamao mo maghatag og limitasyon sa inyong kagalingon. Kanang mga hawk-hawk kiss-kiss, diya may lang naunta himuon ninyo og minyo na. Kay diha man na mag-start. Mo na ingon nga, it started with a kiss, pastor. Diha na magsugod hangtod na bagsak na mo. Amin ay kumbiyansa. Limitahin yung kaugalingon, and aside from that, mauniti man ang tinuod nga gugma, love is patient. Kamao magpaabot, kamao mo pailog, kamao mo hulat sa saktong panahon. Ang tinuod nga gugma makapaabot hangtod kamo ikasal. And love does not delight in evil. Ang tinuod nga gugma di malipay sa dautan. Unyang kanang sex outside marriage, dautan man na. Kung imo nang gihimo, basin kaulag na. Di ba? Yes. Wa ko mo judge ninyo. Apay kung na'y nagtanaw karon mga nag-uyab nga gihimo na ninyo, pwede na ninyo undangon karon kay naay consequence. Wa sad ko manghadlok. Pero biblical na unsay atong gitanom, mao atong anihon. Balaano na to atong lawas igsoon ngano man, templo ni sa Dios. Templo ni sa Dios. And according to the book of Corinthians, according to Saint Paul, we must honor God with our body. And do you think sex outside marriage na honor si Lord sa atong body? I don't think so. And I believe wala na honor o na-glorify si Lord. Do you think mga igsoon premarital sex, fornication, na honor si Lord? Wala. Mao na nga again manag-uyab nga Kristohanon, ayaw mo kumpensa. Dapat kamao mo limit sa inyong panahon sa usag-usa. No? Dapat magwais ta. Kayang yawa naras palibot nagupo-hupo. Gusto ang yawa ibagsak ta. Amen. Apan kung nagtanaw mo karon na minaw, nakakumit na mo premarital sex, mga manag-uyab nga Kristohanon, di pa ulahi ang tanan, kuwai og leksyon to. Amen. Unya, ay natugbalik ka, hinulsuli, balik sa Ginoo. Ayaw ka guilty, man naman to, sa una naman to. Kanus to nahitabo, gahapon ra to. Learn to walk in holiness today. Limitahin mong panahon, dapat mas dako galikag panahon sa Ginoo kaysa imong uyab. That way, bisag unsaon kag bira sa kaaway, mas kusgan man, mas matso man kay imong spirit, di ka basta-basta matintal. Amen. So mao na akong ikatubag mga igsoon sa nangutana nga nagpatambag siya nga unsa iyang buhaton kay Kristohanon sila. Unya bisan Kristohanon sila nga manag-uyab na sila gibuhat nga mga butang nga wa nalipay ang Ginoo tungod kay buhaton lamang sa magtiayon. Sister, again, babae man ang utana, limitahi ang iyong panahon sa usag-usa. Spend more time with the Lord than your boyfriend. Amen, sister. Unya, mao ni timan og barugi ang tinuod nga gugma, kamao muhuwat. Love is patience. Ang tinuod nga gugma, kamao na siya mo paabot hangtod kamo ikasal. So ayaw tagaig higayon ang yawa nga matrigger ang gitawag og premarital sex. Kung kabalo ka nga murag nag-desire na ang imong uyab murag hapit na manghagad ba, likay na, run from sexual sin. Ang sala, sister, choice na nato kanunay. Labi na kung kabalo na kas kamatuoran,
gihimo na nimo, choice na nimo. Ang sala nga sexual sin, lami kayo. Di ako gikan sa una. Ang sala nga sex outside marriage, pirting lami tamis kayo. Pero mao lagi ni, tamis kayo. Lami kayo. But how about sa consequence? Mahandol ka na to. Lahi ra ba ning bunal? Ingon ang pulong sa Ginoo ang agalon. Ang sulugoon nga kabalo na sa gustong ipabuhat sa agalon. Apanwa niya tumana, bunalan siya makadaghan. Meaning lahi ang consequence kung kabalo na tas kamatuoran, but still atong gituyuan. Amen. Mao ni ang mensahe sa Ginoo nining kapunon. Magampo ta. Labing gamahanan nga Dios, salamat sa imong pagpahinumdum kanamo may tungod aning issue sa premarital sex. Ako nagampo Lord nga ang imong mga kanakan karon Ginoo nga mga manag-uyab nga Kristohanon. Di jud sila ma-fall ani Lord God. Tagay sila kahadlok nimo. Ilang ibalyo Ginoo ang tinuod nga gugma kamao mo paabot sa saktong panahon. Ang tinuod nga gugma makahuwat hangtod ikasal. Ang tinuod nga gugma dili malipay sa kadautan kung dili malipay sa kamatuoran. Ako nagampo Ginoo nga kani nga mensahe mao ni magsilbi nga mo maghatag og kahayag nga maglamdag sa mga batan-on karon Ginoo nga manag-uyab nga Kristohanon. Nga bisag unsa sila ka sweet ug kadugay na sa ilang relasyon, never yun sila ma-fall sa premarital sex. Kay maglabi ang ilang kahadlok nimo. Ako nagaampo Ginoo nga kami nga mga nagtan-aw karon nga mga Kristohanon nga manag-uyab ang ilang relasyon mahimo jong kahayag. Kay lahi sila kaysa sa uban tungod kay wala gyud sila na fall sa premarital sex kung dili ka mao sila mo paabot hangtod sila ikasal. So Lord, ako nagampo nga imong panalipdan ang ilang mga relasyon. Himua silang maalamon Ginoo nga di nila tagaag lugar ang yawa Ginoo. Himua silang maalamon Ginoo nga di sila malipat Ginoo. Dili sila magpadala sa craving sa ilang unodnon nga kalipay. Kung dili kamao sila mahadlok nimo, ilang ibutang sa ilang unahuna og pagbati kasing-kasing. Nga bisan wala ka kita ilang ginikanan naa ka Ginoo nga nagtan-aw nila og muhatag ka og resulta sa ilang gibuhat sa tago na consequence. So Lord God, thank you for your message, for your word this afternoon. And right now I continue to pray to all of the viewers, the listeners this afternoon. Lord God, continue to bless them Lord. Panalangini sila Ginoo. Unsa man ilang mga problema karon tagaig solusyon Ginoo. Unsa man Ginoo ang ilang mga giatubang karon nga mga hagit Ginoo. Ako nagaampo nga imong tagag kasulbaran Ginoo. Tanan nga naay balatian tagay kaayuhan Ginoo. Tanan nga naay mga utang nga wa pa maimpas, mangita kag paagi Lord nga maimpas kini. Tanan mga negosyante palambua pauswaga Ginoo og himuang matinud-anon nimo or magamit sa imong bulaton Ginoo. Tanang mga trabahante Lord God, I declare a protection and promotion in Jesus name. Himuha sad silang faithful nimo Ginoo, knowing nga ang tanan namo nga kahago or income ikaw gyud ang source niini. Grasya ra gyud tanan nimo Ginoo. Wa mi ka panghambog bisag unsa mi kadako og sweldo, kadako og income sa negosyo kay ang tanan grasya ra nimo. Tabangi mi Lord nga kamao mi mo value sa blesser, kamao mi mo honor nimo kay ang tanan Ginoo gikan kanimo walay amoa, gipiyal ra nimo namo. Hallelujah. And Lord God, ako nag-aampo sa mga nagtanaw karon nga gusto nang mugawas sa mga addiction. Any kinds of addiction nga wa ka nalipay, I declare liberty, I declare deliverance in Jesus' name. I declare transformation. I declare, Lord, nga ang ilang addiction sa mga di maayo, ma-divert, mahimong addiction sa imong presensya in Jesus' name. Ug sa tanan Ginoo nga nag-ampo og kaluwasan sa ilang tibok panimalay, I declare salvation, complete salvation to their whole family. Akong gibarugan karon imong saad sa buhat nga ningon ka muto ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka, lakip ang imong tibuok panimalay. So Lord God, right now I declare salvation, complete salvation sa tibok pamilya aning mga nagtan-aw karon Ginoo in Jesus name. All in all, thank you Lord God, and this time among dawaton ang kuno ng kadaugan, ang milagro. Among ang kunon Ginoo ang mga kay bulungang butang nga gikan kanimo, ang kuno namo ang katubagan sa among pag-ampo. Amo kining gidawat karon Ginoo. By faith, himuha lamang ming kapiyalan. Mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan og gisilyuhan sa gahom sa balang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga mao imong bugtong manluluwas. Amen og amen. Praise the Lord. Mana. Mabungahong hapon mga igsoon. That's all for this afternoon. Manglakaw na talab. Manglakaw mi mga igsoon na milakaw.
Nagdaligyan radyo ko live mga Egson, and after this lakaw na mo mag-workout na po ko pag-amping sa lawas ba, okay? So thanks for watching, salamat kayo, and see you again next time. Dili lang ko musalo kanus basta mabakante ko mag-live ta. Thank you mga nag-share, thank you kaayo mga subscribers, thank you. Sa namati karon, salamat ug sa nawahi na replay na lang mo, and don't forget to subscribe sa tong YouTube channel Freira Egson. You can find the link sa caption na nga live. Ako ni siyang i-download niya, i-upload na ko dito kay mawala ra ni in 30 days, sayang ang pulong sa Ginoo. Amen. So again, that's all for this afternoon. Ako nagaampo nga panalanginan mo sa Ginoo, ampingan mo sa Ginoo, sa tanan yung pagabuhaton karon, mga buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord, paboran mo, ihatod mo sa kadaugan o kalampusan sa inyong kinabuhi. Amen. And don't forget mga igsoon to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Shout out Brother Mark Jan Umandam, kanuna ining mag-atang sa tong live. Okay? Shout out pastor ko sa mga theology student nga kauban ako. Sa tanang mga theologian diha, theology student nga kauban ni Brother Mark Jan Umandam. Shout out yung tanan, panalanginan mo sa Ginoo, I declare more wisdom that comes from the Lord in Jesus' name. Gamiton mo sa Ginoo. Iniguman yun na gamiton mo sa Ginoo. Hallelujah. So, that's all for this afternoon. Akong ibalik ang dungog ug himaya sa Ginoo. All the glory, thanksgiving, adoration, akong ibalik belongs to the King of Kings and Lord of Lords, no? So, amping, abante, para sa kamayaan sa Ginoo. God bless everyone. See you next time.